Kaso sa pertussis sa Davao Region, misaka sa kapin 50 karong tuiga nga labihan kataas ikumpara sa miaging tuig nga anaalang sa upat sa susamang period. Atong saro ng detalye sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, tungod sa nagkataas nga kaso sa pertussis sa Davao Region, ginauhag karon sa DOH ang publiko nga pabakunahan na ang mga bata batok pertussis. Sa unang tulo ka bulan sa tuig 2024, misaka na sa 52 ang kaso sa pertussis sa Davao Region sukad Enero hangtod sa Marso karong tuiga. Sumala sa DOH, mas taas kini og 1,200% itandi sa upat ka kaso sa susamang period sa milabayng tuig. Sa 52 ka kaso, 20 lang ang lab confirm nga pulos mga bata edad 10 anyos paubos. Samtang 9 ang reported death, kung asa upat ang kumpirmadong namatay sa pertussis. Nanguna ang Davao del Norte nga adunay 20 ka kaso. Gisundan kini sa Davao City nga adunay 13 ka kaso ug Davao de Oro nga adunay 12 ka kaso. Usa sa mga natanaw sa DOH sa mga posibleng rason sa pagsaka sa kaso sa pertussis mao ang hagit sa lockdown ni adtong pandemya kay mihinay ang bakunahan ug ang stigma sa mga bakuna. Apan malaumon kini nga mas mapaubos pa ang mga kaso karong ginapakusgan nila balik ang bakunahan. Pertussis is one of the vaccine preventable. Therefore, pertussis can be treated at the same time. Gibudyag usab sa DOH nga bastante ang ilang supply sa mga bakuna. Currently, no, meron tayong around 60,000 doses all over Davao Region. This is enough to cover for our routine. Busa ang inahan nga si Lian, kampante na. Human ni ini gipabakunahan ang iyang 4-month-old baby batok pertussis. Importante yun siya sir, kaya para sa iwas pa sa mga sakit, ug layo pa sa mga dili din siya matakbuhan. Sara, nagpahimang nousab ang DOH sa publiko nga likayan ang pag-self-medicate gamit ang antibiotics. Hinoon, mamahimong magpakonsulta sa doktor aron mahatagan og insaktong tambal. Sara. Daghang salamat, Kent Abrigana.